Magbilan man silya. Kaon ko ta wis sili. Kanang talong na kaon ba? Sige ko man kagreklamo, tanawa sa na inyong dagway. Oy, man reklamo. Di ba ang batay na kitagla, yung pagisamutan. Kaklaro Ano ana. pa mata na to perti mga dagwa, yung pagisamutan. Muta nimo, may buot man ta ka. Ay sama. Brag to kaon, ay mo to. Wato. Kaon na magaliwa semua. Kamigo man ta. Oh, Mangunay menu kamigo man ta. Kung sa nada kaon ta. kaon ra mapiwa nimo. Kamu gode. Puta na inyo, kadi ko mo kaon. Uy, laya ta buhi ko ni kanihan. Ingon ka di ka mukha nagunam lagi kag plaster dia. Mga gaon, eating na. Sabi eating na si Bibi, wa pa eating. Muna ipadidi ko kaon. Bos, di pa nang kaon ba? Paprobek ni. Tugram. Kadagan na dia. Kapag ka. Kaprito ka karon. May bungkag mga gaon. Wow! For today's video, Magbuhatag payag para sa tong gamay nga negosyo. ikaw siguro may nagamay. Gamay na kadakwa na. Dako ay. Ano mo may buot naman ta ka? Wow. Dili tong payag mo dako kaning mata. Dako kayo. Sige di. Dahil nabot nga kuan. Antos waras, waras. Dara. Realis ba? Realis. Nag-release na. Pwede nakachiti britya kami tiktoboy. Usay kami. Kami tiktoboy. Dakon taon na mo tiktoboy yan. Oy. Palabuan. Atay. Ikay dakong lawas sige pasan. No describe man. How man? Diwa pa rin naman oy. Kami may tiktoboy kay kami magagmay. Diyan naman tao. Kargador naman kayo ng naunga. Oh, kay mayon ta. Bay ko. Bay plata na ato ni putaka. Bang bukal kayo na naunsa na magitaon mo eh. Para matapasan ba? Ay, mareklamo. Batay gininom lang meso na na. Lagi lutuan lagi tamog lamis. Sige reklamo may mga gwapo oy. Ang gatas sabi na ko ginom. Pagdali. Ay, basta makasakit niya ko. Usap ka dia. Awas ta kanote grabe. Away ba? Napag-deliver. Peta ni mga Jackson ay. Peta rin. Paet wa ka paet ng naong nimo. Muna, kamo mga estudyante pa mo. Muna, kamo mga estudyante pa pangunda na mo sa eskwela. Pagkarga na mo. At saka mo sa minto. Ako luto Lang sunod gusto na kayo. Ginakay bukat kaya mong girl Ang Berbra na ilis na sa kong heartbeat. Pampebran pa punay naong ang hinampan. Atangin niyo mga kaon, kay magtinda mi dire og for sale. Porcelana. For sale baka tinda. Mga gaon dira atong putahe. Request ni Coco Martin. Unya, di na atong sili. Grabe naman silya. Kaon ko ta wis sili. Kanang talong na kaon ba? Sige ko man kagreklamo, tanawa sa na inyong dagway. Oy, man reklamo. Kanang dili na punta magpingit ba? Di magpingit ka nang naon nimo, wa ka magpingit ana. Ano da? Si Bang Batay na kitagla, yung pagisamutan. Kaklaro Ano pa ana. mata na to perti mga dagwa, yung pagisamutan. Muta nimo, may buot man ta ka. Ay sama. Brag to kaon, ay mo to. Wato. O dara yung request. Naunsa naman tawag. Maghumbata. Lami to, dahangpon. Mga gaon, mo ni lami mga gaon. Humba nga sili gaon nga gisubakan o gamayng karne. Unsa ta ne? May pa din to ni ipasulon to ni balik og rep na natong bawo. Ito magreklamo ay request ka nimo. Why dagan si favorite sa gaon? Ato na ni sugdan. Kung imo na luto, no tanag kaon na. Sirok nemo. Siro ka nang nagwaya di padidi pagyon. Kaon na magani wa si mo. Amigo man ta. Oh, Mangunay menu kamigo man ta. Kung sa nada kaon ta. kaon ra mapiwa nimo. Puta na inyo, kadi ko mo kaon. Dinalik ko yo. Ano gina inyo sa kuha? Puta nyo kaon, di ko mo kaon. May impacto ko anang sili. Di na ko mo kaon og sili. Pero mo na pitbull. One eye dagan si favorite. Magsugod na ta. Ang iniingat-ingatan mo ang ugat lawis ng muscles ko. One eye dagan si favorite. Mag-cooking show na ta magaon. Idibol au bibi will die. Tiyoy ang karne ilunod. Dala ang baboy tamik bek. Ato imikos-mikos mga gaon. Mga gaon, ato sa ni pakupsandaan mga gaon. Usan ato humbaon. Paul. Naglist grabe, grabing utuka gyud. Grabe na yun. Ay, bralme sa sige altag siminto. Wa mo iblara na yung naong. Tanaw, pwede na si motor ka oy. Motor, lagi, start. Liso, Grabing utuka gyud. Yes, in favor of Kawasaki motor.
Inay ra. Paglipay-lipay sa mudha kay giring sili ay. Mga gaw murag okay na ni. Tiyo, ang lamas silunod. Dara ang labas, tamik bek. Tornado na to mga gaon. Mahalag makalinta na tanan basta ang vitamins dili lang. Tiyoy, pasok 24 oras. Dara ang vitamin sa lubot, tamik bek. Tornado na to mga gaon. Sa lubutan eh. Tiyoy, ang pineapple juice ilunod. Dara ang pinya. Tornado na to mga gaon. Sunod tiyoy, ang black beans ilunod. Dara ang rice kanding. Tornado na to mga gaon. Sunod tiyoy, ang buwak sa puso sa saging o ang starfish. Dara ang mga buwak. Tornado na to mga gaon. Sunod tiyoy, ang titsap ilunod. Dara ang titchap. Tornado na to mga gaon. Sunod tiyoy, ang palatimpla ilunod. Kompleto Ricardos. Tornado na to mga gaon. Sunod tiyoy, ang bungalong ilunod. Dara ang bungalog, tamik bek. Mikos-mikos na to mga gaon. Mga gaon, murag okay na ni. Ato na ni patilawan ka. Tiyoy. Tiyoy, pasok 24 oras. Yes! Iyong ilarin mo! May rego na. Kaya mo. Uyup, uyup. Tira ko na. Wah! Sana! Sarap. Sarap! Ikaw. Sana! Mag-okay na ni mga gaon! Kampi na! Wow! Narit tayo bisita gaw na tong Iski Federation sa Sarmio. Si Sir Loloy! Shout out. Karangan na nga Marat Vlog. Motilaw ko rin siya balik kay wala siya Ikaw ko kaon. guys. Gimingaw ko maratla guys. Mga gaon, bubod na. Dali, bro, kay gusto na kay bro! Ingon ka, di ka mukhang nagkunam na kag plaster niya. Ningon din mo ganyan! Nadaw guro ka eh! Kaging haklap ni kaha si Dam mo. guro to rin mo ganyan kadlaw! Kailangan si Ikuan at bisita. Kawan. Kaya ra? Kaya, kaya! Kaya pa kaya. Kaya. Kaya pa kaya pa paghungit. Kaya pa di. Miya mga gaw no. Giting no, butang niya giting lagi. Mga gaon, eating na. Sabi eating na si Bibi, wa pa eating. Muna ipadidi ko kaon. Do, boss di ka kaon mo. Kakabreak ni. Dam guro lagi to nimo ganyan! Init! Kay! Jam lumbang wa. Grabe, ano ay. Ano mi ay. Ya boss. Ikanginam na humba. Tara. Lami ah. Panpan. Kaon man ay panpan. Ya, pero aja naghinuktok mo siya dahil siya murag ngul-ngul man. Yana. Ingat eh. Wala dito ka primero. No. Kasi ko del panpan. Dahil di mga on puno eh. Lutok kayo. Aba eh. Murag gidali. Kali eh. Mga on. Dah, nag-ilo pa. Alam mo pamaak ha? Grabe. Kadagan na Mga di pa juga! Kaprito ka karon! Naroon, narabes kayo. O na, ito bisita oy. Grabe si Bibi, na bisita pero kinanaan. Gari din, pahad ka na eh. Ano? Pakbo ako eh. Kapit sayang. Tawa. No, grabe si Bibi. Ay, ano pag ikuha? Gabi naman ni Dio. Ano mga? Abis sa star eh. Mahaba mag-cook. Isa pa po na bi. Grabe naman si Bibi. Lamo na siya. Dito na lagi mo kaon no. No, tiyo pangilog wala na kayo. Kaya si naman lagi panaguan. Tara kayo. Nga? Napapas oy. Wala gani basta nanay ka na wala basta sa kadagang sili. Sa pag-usakahang finish. Ito may sabaw niya. Kami lang tadagan ng pagbunan Sabaw na ni dosa Bay. man. Sige. Kumain ta! Grabe si. Nabulsa ang ya. Nagsudo yun. Nabulsa. Grabe yung sa bulsa.
Makan! Bidik niya! Wow! Ya. Sponsor. Cerman, salamat sa sponsor. Grabe, sponsor daan eh. Bukan namin kayo namin tingog, kaya naglahin ko na yung baba. Mura ko nung makabungol ko na